Nayuban ninyo diri na ang mamagpapa, isang kamot na ang mamagpapa sa inyong bahay. Na down. Kinsa diri papa rang na. Down. Kinsa diri mama rang na. Down. Kinsa diri wala bisag usa. Lula ang nagatiman or tiya ang nagatiman. Get down. Adong nay mamagpapa swerte kay mo. Bisan pag moingon mo palahubog mo na sila sir, sige mo lag-away kada adlaw. Swerte gyapon ka. May pa makakita kay si mong mamagpapa nga nag-away kaysa watud nag-away kay wa man din ha. Wa kay kakabawon sa naong na nila. Wa kay kakabaw kung maldito ba na o maldita. May pa nang nakadungog ka sa imong mama o papa nga kasab-an ka kaysa watud ka kasab-i ay wa man din ha. Kung naay mo mamagpapa kuyoga ni graduation na. Kinahanglan na imong mamagpapa kung na imong mamagpapa. Kung imong mama rin na patambunga imong mama. Kung imong papa rin na patambunga imong papa.